pa. Garo gigiyap sa kwarta. 25. Sige. Balik-balik. Na 20 ba na? 25. 20. 25. 5. 26. One, mami. Oh, 26 gani. Dua ni. Dili. 26 na. 26. Giyap sa kwarta. Binalyan din si Rek. Hmm. Millionaire. 26 kina. Bala ka, oy. Di. Labang ko, undang lang ko, oy. Tuluan ka. Dili lagi ni dua ang buying 26. Susunod sa 25. Pila. Pakuluran eh, buhok ni Rek. Iyo. Pakuluran brown. Rek, pakulayan ni mo color brown ba? Ano lagi kayo muubanan ka Rek sa bisag bata-bata ka Rek sa? Mano ta kay wala mo kuyog sa una. Si Isay Derek. Rek, Isay na may kuyog. kinsa ya mama? Yung mother, ako wala ko kuyog. Julia. Wala umpod. Ano day siya Rek? Nasa akong uban. Ikaw sig uban guys, wag mo naman. Dahil down day bayabas guys oh. Dito naman guys. Bye-bye. Bye. Kaya mag-vlog ni atong Boulevard. Kuyog ka. Ala, kuy kino siya Rek. Bot-bot kaya Rek sa. Kuyog na. Ito na Boulevard Sibulan.